kamo, nagpakauaw mo sa inyong kaugalingong posisyon. Nagpakauaw mo sa mga tao nga nipili ninyo. Mao kini ang gipadayag ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa iyang kasagmuyo sa 7 ka nailhang opisyales sa amihanang bahin sa probinsya sa Sugbo ang nadakpan tungod sa ilegal nga tigbakay. Sa 7 ka opisyales, 4 niini ang konsehal ug 3 ka barangay kapitan ang misalmot sa maong ilegal nga tigbakay didto sa lungsod sa Daan Bantayan niadtong miaging semana. Kahinumduman nga giklaro sa gobernador nga sugod pa lang niadtong gipaubos ang probinsya sa community quarantine, wala na niya gitugutan ang legal cockfighting, lakip na ang tigbakay usapong sa manok. Matod sa gobernador, nga bisan pa man og kauban niya sa politika apan iyang siguraduhon nga manubag ang 4 ka konsehal nga sila si Bernardito Loche sa Daan Bantayan, Buena Pontilla sa Tuburan, Muman Rivera ug Abdon Cabahog sa Borbon. Lakip na ang tulusab ka barangay kapitan nga sila si Narciso Osabel sa barangay Maharuhay, Midillian, Arnold Arcipe sa barangay Dayhagon, Midillian ug Rodelio Diamante sa barangay Colonia, Tuburan. Pero para nako, mas bugat imong sala kung opisyal ka mismo. Kay nanumpa lagi ka. Kamo, balikag, basa tong inyong oath of office. Basaha, sabta. Ug unya tulisuka ang inyong kaugalingon. Kung gituman ba ninyo ang inyong gipanumpaan, that I will uphold all laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities. Mas bugat ni inyong sala. Si Garcia nagkanayon nga tungod kay misupak sila sa kamanduan sa probinsya sa pagdili sa maong kalihukan, siya mismo ang mupasaka sa kaso sa 7 ka opisyales. Nagpakauaw mo sa inyong gipanumpaan. Ang probinsya mismo mo imo file og charges batok ninyo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.